Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Abi kog, dili ko nimo tungahon. Maghilak unta ko sa tago. Really? So, asa ta? Ikaw, asa nimo gusto, Agata? So, kung asa ka gusto? Kalami gud nimong muagik-gik oy. Batanon ta pag yung tan-awon. I know. Asa man Kana? ka? Ha? Sa ko nang ingon kung asa ka gusto. Okay. Kini, mikagat ko tayon. Niala kita din eh. Dili ka? Ganahan man ka. Ganahan mo lang. Ay, Joel. Ay, kagilo ka no, uy. Wait, niya pa ta sa sakinan. Manood na ta sa kwarto. Pasiunaran ni. May ginaganahan ako sa batanon, uy. Kayo hot pa kayo. So, nakasuway na de kag batanon, ha? Kapila na ko nimo. Na? Wa pa, uy. Ikaw pa ang una. Mao ba? Karon. Pakit-on tagag una pagud nimong makita og matilawan. Dali. Mamalhin tas kwarto. Saan ang ibang gibat? Nag-video ka? Ayaw ba? Napahimutang na. Diha na lang na. Ay, uy. Magsugod na ta, okay? Daway makonsis ko, ana. Dili lagi. Ayaw lag hunahuna ang may video. First time na kong nakig-uban og sama nimo, Agata. Busa, gusto ko nga may handumanan ko. Akong tanaw-tanawon kong ako rang usa. Dire. Ay! Haloy! Di mo magandang gilangkat akong blouse. Good. Mao ni langkat style. O kini, ungad style. Ali. Ay! Giyasa ko ni mo. Ibutan ta kas lamesa. Kanon te ka, Agata. Joel. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Dili ba kontak si Mami? Ano ba sa paingon ng inahan na? Pagkasal si Daddy. Dili nahapit ko po yung ubay. Usahay di ko mapasol si Daddy. Kung ganun nababae siya. Tungkol kayo higayon si Mami niya. Di na magkaatiman niya. Tungkol siyang kabisi. Oh, si Chini. Nanawag sa mga isa ni kwarta. Unya mga away. Mas may pagkatubagon. Mas malingaw pa ko magsunod. Kung asa na paingon si Melody. Subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Shit! Gipaw nga nasab ko niya sa cellphone. Pwisit! No! No! Mikag din na sa mga kumalang nga cellphone. Makalagot! Ikaw kay makaingon nga kaskay kong cellphone, Eric. Makalagot ka! Kay ba nga dinigi ko makapugong sa akong kamot? Makalabot
Mabay gadayon ko sa bisan unsay akong kuptan ko maglagot nako. Makalagot! Ay, masambot ni nga wala ko ikakontak pa niya. Ay, mahal ba kayo matawag sa landline? Eric! Nahinanok og maayo si Agatha. Muhinay kog bangon. Ug tan-aw na ang video nga akong nakuha. Diara, pahinayan ako ang sound. Tanaw na ko ang video na mo ni Agatha. Joel. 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 Kamaayo pang muda ug tiad sa tiguang. Malipay si Agaw Jerome ning video nga akong nakuha karon uban ni Agatha. Mission accomplished. Kaluoy sa tiguang. Way kalibutan nga amo ra siyang gisaputan ni Agaw Jerome aron pangwartahan. Kung tinuod man nga galanti kayo ning bayana. Mahisama sa dayon niya ko ni Agaw Jerome nga makasapi ug makasakyanan. Joel. Agatha, diara ko. Unsa man? Kaya na? Unsa man? Ang another round. Napa di ay? Natural. Ay, tama na. Gusto na ang tulo. Hapdas na. Unsa may hapdos? Ang akong kuto-kuto, gutom na. Mingaon na ta. Agatha, kanin ka ba? Bakit? Kasi busog na ako sa'yo. Daoy. Nation Bayana. Natawagan si Armando. Nagtakilig siya sa pikaspahin sa kama. Bahala ka diha. Nga naman ti ay. Maayo hinuon. Kay kapis sa kayo ko. Ay, may sakayang muda si Joelda. Magkapahit ka kamisan. Marasad si Jerome. Ay, milihain ako ni Jerome. Pero ay, ngano pang nagpadta naman sa ko ni Joel, oy. Ahak bata ah. Mayroon pa kayong mudaog. Lami kayo mudag kumot-kumot. Daoy, mahalin pagid lagi kong bata noon. Sana kurasa. Magyapon mo kamataw siya ka na. Mas may pangulakaw lang. Ato lang sa kumahaw sa kundo ni Melody, aron magkadungan lang sa miyo. Huwag niya mahatod ko siya sa iskilan. Amping sa pag-drive. Okay, pag-taxi lang niya sa paguli, aron naman ay hasol. Okay. Amping sa pag-drive ha. Love you. Love you too. Di na sab siya makakuha na po niya. May dinner meeting siya uban siyang kliyente. Musod na ko sa eskwelahan, uy. Melody? Oh. Ikaw na sab? Yap, akong sab ba? Gamay na lang yun. Ug magtuon na gyud ko nga imo kong gisunod-sunuran. O kung ino kang husto ka sa mga ituan, Eric, interesado lang ko mo sa una, Melody. Apan karon, I think I like you. unsa? Oh,
Oo, no, sa'yo ko. Usay mo itawagan ng pagpati nga dili ka may luna kung dili na mo si makita. Unya, magsige ka guna-una niya. Ubalipay ka kung na makitaan mo siya. Busa nung wa ko magkagusto ni mo, Melody. I think I'm falling in love with you. Unsa? Excuse me. Oh, Melody! Melody, wait! Wait! Kahit gani babayan na daw. Paigot kayo. Padungag si pusta. Pero asa ka naman. Mahugar gyapon sa kumag kamot, Melody. Likayan ta nakasugot karon, Eric. Dili ko gustong ikaw unya ang mamahimong hinungdan. Sa dili unya na mo pag sinaptanay ni Armando. Busa likayan ta na ka. Ay, naalala ay, kapurado ba yain taon? Naputol ba yung ihi nako? Lagi. Sing. Susana. Nausan naman sad nang black eye naman sad nang mata ni mo. Miuy ay, gisumpa ko sa aging adlaw. Taibot na gagipon ako sing. Ikaw na noto, pero lain matanahon. Na kami numerong Melody sing. Tawag gibi. Ing na nga may mahinong danon kung toyo niya mahitugod sa matuod niyang abahan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!